Kapin 40 ka individual ang naluwas human mitikyaob ang usa ka motorbangka sa Zamboanga City. Apan usa ka 6-month-old nga baby boy ang napabiling missing. Aday report ni Krisa Dapitan. Usa ka 6 ka bulan nga baby boy ang natalang missing human mitikyaob ang gisakyang jungkong nga bangka sa Santa Cruz Island sa Zamboanga City pasado alas 6 Sabado sa gabii. Samtang usa ka 66 anyos nga babayi ug 8 ka bulan sab nga baby boy ang gidala sa usa ka ospital human kini naglisod og ginhawa. Apan anaa na kini sa stable nga kahimtang. Hinuon, luwas ang lain pang 45 ka mga individual nga sakay sa maong motorbangka. Sumala sa Regional Maritime Unit 9, pulos magparyente ang 48 ka mga individual nga sakay sa motorbangka. Gikan matud pa kini sa Zamboanga City aron mamalit sa ilang mga kinahanglanon ug pauli na unta sa basilan. Sumala sa kapitan sa maong bangka, maayo ang dagan sa panahon sa paglarga nila ni adtong tungura. Apan, nilinaw talaga mong pag-uwi namin. Parang may pagbulihok ba kung tawag sa amin. Tapos biglang mislide ang bangka. Ngayon na nga nalubog na yung bangka, ma'am. Nagsigawan na kami tapos yung kasama namin tumawag na sa pag-rescue. human masiguro nga naa sa luwas nga kahimtang ang mga pasahero sa motorbangka, gipapauli na sila sa Regional Maritime Unit 9. Apan padayon ang ilang search and rescue operation alang sa usa ka 6 ka bulan nga baby boy nga missing. Padayon sab nilang ginaimbestigahan ang pagtikyaob sa bangka. Nakig-koordinar na ang RMU9 sa Marina aron masuta kung rehistradong passenger vessel ba kini. I-confirm pa nato kay katong gipangutanan namo si kapitan ug katong boat crew sa ilang mga pertinent documents. Wala sila ma-present as of now kasi nabasa daw, nahulog kay nakapsize man nilang bangka. So nag-coordinate na pud sa Marina and then gahulat lang ta sa ilang feedback. Kauban si Jerwin Fernando ug Sim Romero sa kamera. Ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.